Aljane, Carlene, nga nisyagit man mo. Uy, Aryan! Ah. Dali, dali. Kini Aljane ay sagit-sagit na daan na lang ko. Uy, sabi ko rin di makasyagit. Ano, uy, tanaw mo. Asa ba? Kita ka ng lalaki nga atubang din, he. Kita ka. Huy, kinsa mo na. Kagwapo gud ana niya. Bago na ni-transfer din sa itong eskwelahan, uy. Wow, mura mag-artista, uy. Nya, sabi di makasyagit, be. Gwapo mo kayo, Ano sa bayangan? Huwag ka magdali. Dula, ila ha. Saba bayot, uy. Hata na, uy, manood na ta sa tong room kay malate ta. Ay, kumusta man ang imong pag-eskwela, Aryan? Okay raman, ma. Maayo hinuon. Ayag yun pagsuod anang uyab-uyab, ha? Paningkamot nga mahuman kas imong pag-eskwela. O, ma. Kisa ka itong lalaki sa nga i-transfer sa among eskwelahan. Ay, tilibag siya pawasak ko una-una, uy. Guwapo, kayo siya. Yung kaya ni mo, oy, naku ibalita ni mo. Unsa man na ba? Naibaw na mi, kung sa inim sa gwapo nga. Anong nakitaan? Ha? Unsa man, Aljane? Jafet. Oh, Uy, lala, padaplin mo kay mo agis siya sa tugtugod, padaplin mo. Excuse me. Excuse. Hi, Jafet. Oh, hello. Agi ko, ha? Sige, agi lang. Oh, ay, mabuang ko ba yun? Kagwapo gini, Jafet. Uy, asin. Ay. Makabuang. Unsa man ka, Aryan? Nga mo kay tingog-tingog diha. ha? Ang, Tama na siya ka. Tapos Ala, uy, nasya ka sa kagwapo ni Japit, day? Uy, pataka raman mo, uy. Tana mo, uy, manood na ta. Asa man tayo si Rose ug si Carlene? ay, ito may gibuhat. Ay, hindi ako sila mukhaan. Aw, mao ba? Ay, dahil kuan ba? Mm. Nakapagkutanan ni mo ba? Asa man na dyan? Naibog ka ni Jafet na. Ha? So, kung napangunta na hagod. Tubaga lang good ko. Sige na ba? Tubaga ako. Kinsa man kay dili maibog anang Japheth, no? Nga gwapo man kaayo na. Naibog lagi ka niya. Aw, ang kuno na ko nga na-crush ko niya. Ay, daan pag yun ko. Ay, daan pag yun ko eh. Unya, day. Kung paguyaban ka niya, imong sugton. Ha? Ay, alaw, na-shock lagi ka. Kinsa may dili ma-shock ni mo, uy. Ngutahan na regani ko. Di na ta mag-iskutan na dyan, uy. Kay dili mahitabo nga makagusto si Japheth nako. Ay! Uy, di na ta maguna-una ng uyab-uyab, uy. Kinahanglan ko mo focus akong pag-eskwela aron makagraduate ko. Congrats, Day! Congrats ni Aryan! Uy, magpahibaw anay ta ninyo ha. Kinasa na mo pa doon ha. Ito. Maog yun. Tawagis sa intaon ko ninyo ha. O sige, magpahibaw anay kita ninyo kung asa tapadong. Ma, karong abi sa klase ba? Maka-eskwela ba ko college? Nakpasaylo ako ha. Nga dili kag yun maka-eskwela. Kay naibaw bitaw kang napobre na kaayo ta. Sige lang, ma. Standby lang una ko din sa ato kay dili pa man ko makatrabaho. Kaya pa man ko 18. Ay sige lang. Standby lang sagutin he. O sakto na ka sa edad.
Panarbaho lang unya. Oo, ma. Uy, kumusta naman ka, day? Ni Aday, tambay sa... Hala, uy, parehas gud ta. Kumusta na di si Carlin og Aljane? Ni-eskwela sila sa kolehiyo, day. Maayo pa sila ta. Unya, ikaw, sa plano nimo? Kung masaktan ako si Daday, manarbaho ko, muadto ko Cebu. Ako sa day, mo ato kog Cebu. Sige day. Pagpahibawan na lang unya ta. Unsa may plano ni mo ron nga 18 naman ka? Muadto ko Cebu, ma. Ato ko mangitag trabaho dito. Nahala, sige. Kaya ako nala sa tugkonta ko ng akong pag-umangkon. Aron matabangan ka nga makasud og trabaho inig abot nimo sa Cebu. Og ado na lang sab kaabot sa ilaha. Salamat in taon. Kaya nakasudan kong trabaho din sa Cebu. Bahala na kamay og sweldo. Basta makasaway lang kong trabaho. Kuya, nakalitan ko sa akong trabaho da. Oh, si Mary Rose na nawag. Hello, Day. Hello, Day. Nanaday ka sa Cebu? Oh, Day. Ay, nakalimot ko pahibaw ni mo. Nabisi ko, good. Di ang magugod sa Cebu, good? Mao ba? Oo. Asa mo ka nagtrabaho? Nagka-share ko, Day, sa gamay ragod nga mall. Oh, maayo hinuon. Ikaw, asa magkaroon? Hindi, trabaho sa to sa mall, Day, pero dili lang ko cashier. Ay, okay na na, Day, uy. Ang importante, may trabaho ta. Maog yun, Day. O, sige, kita-kita lang na po, ha? Kung may time. Sige, Day. Amping. Pila na lang kaadlaw. May end na ang akong contract. Hey, mangitaan sa ko inig trabaho. Maog yun nakapait yung watay mo nahuman. Uy, pati klarong trabaho. Kumusta, day? Maori gihapon, Day. Nyo sa man na kayuyab. Wa pa, Day, uy. Uy, pag-uyab-uyab na ko no. Unya na lang, Day. Kaya napa ko gipaabot. Kisa may magipaabot si Japit? Oh. Ay na paabot ta, uy. Kay ninyo na tingali to. Minyo na gito, Day. Ay, lain pa ato, Day ba? Nag-uol ba yagid ko, eh? Nga naman, Hapit naman gud ma-end ang akong contract, good. Wala ko'y trabaho ini. mao pa. Ay, di ay maayo day ay. Eskwela og panahi, human, apply sa dako nga kompanya sa Danau. Ha? Sigurado ko po nga makasud ka, ana. Kay may talent baya ka sa pagpanahi. Maayo pa tuod, no? Sige, Day. Pwes pila ko panahi aron makasud kog laing trabaho. Ini-graduate ako, ini panahi. Mga apply dahil gusto kong kumpanya sa Danao. Lord, salamat in taon. Nakasud yung kong trabaho nga dako-dako og silto. Day, Arlan, kumusta naman ka, uy? Day, Carlin, ikaw, Day, ni? Ako in tao ni Day. Kumusta naman ka, uy? Ni Aday, nagtrabaho. Wow, maayo hinuon. Ikaw, kumusta naman ka? Inawag ko nimo, ano ba hibawon ka nga? Lumargahin ako sa Canada. Mao ba? Uy, hayagod ni mo, Day. Kita-kita lang yata po, Day, ha? Ilig-uli na ako. Sige, Day. Amping, ha? Bye, Day. Bye-bye. Kanindot ni Day Carlin. Uy, baka ito nakitsis kawas. Mupaulit na lang ko, eh. Napara ba ko'y buhaton sa bahay? Ay, Ay, hala, sorry, sir. Huwag na ko tuyo, Nabagaan na, hinuon di ka. okay na, okay na. Uy, hala. Jeffrey? Ikaw ni? Nagkahilalagi ka na ako. Uy, hala. Schoolmate man di ka sa una, no? Schoolmate, bitaw ko ni mo. Unsa ka na name mo? Ariana. Ay, di maayo eh. Mag-snacks na. Aron, magkasulti dag maayo. Nakalitan yun ko ay. Ngano ni Aka din ni Cebu. Di bali na magud mi din sa Cebu. Mao di ay. Unya, asa makatrabaho ron? Nag-call center ko. Oh, nindot di ay. Okay na sab. Abi ni mo, lipay kay ko ron nga. May nakita kong schoolmate ako. Ako sad. Hatagin niyo ko sa number, be.
Kay basig, may tuyo niya ko nimo ba? Oh, sure. Ah, unya. Uy, mo paulit na ko ha. Ah, sige. Magkita pa pag-usap ha? Oh, Japheth. Lord, unsa man ni? Ngano nakita man ako pag-usap ang lalaki nga akong kimahal. Ngano man ni? Akala ko'y di pa handang Nanawag lagi ka, Japheth. Sunday man ron, pwede tayo magkita. Ha? Sige na, kay nakakita rin sa amo eh. Di ako magod ako. Magkita tabi. Aron, ako ekstorya-istorya ba? Ah, sige. Asa man ta magkita? Huy, naunsa ka, uy. Ikaw ha, ganina ra gyud ko nakabantay nimo nga nagsikag tutok na ako. Nahug akong naong? Aw, wow. Karon ba ko nakabantay nimo? Nga, unsa man? Gwapa man di ka, ayan. Bitaw. Hmm. Wala ko mapansin ang imong beauty sa una. Dili gyud ko nimo mapansin. Kay nabe daghang gwapa sa una. Og daghan og na-crush nimo. Mao ba? Pero, wa ko magunahon na og uyab-uyab sa una. Kay gusto ko makahuman yung swila. Pero, karon, gusto na ko makauyab. Nana di kay nakitaan. Oo, na ano eh. Kinsa man? Niyasa ko matubangan. Japheth. Bitaw, yan. Bahalang makaingon ka nga, presko ra kay ko. Isang bag-urat na nga nagkasuod pero di ko mauwaw ni mo nga muingon nga I love you. Japheth. May chance ka ko ni mo. Ayan. Bitaw, uy. Bisag. Wow, pero... Ang kunan ako. Na-crush man sa kunin mo. Tinuot? Liki. O ba? Unya, sa man, kita na. Mm. I love you, Aryan. I love you too, Japheth. Too many billion people running around. Wa ko magahom nga ang akong crush mahimo ba din akong hinigugma. Karon, minyo na ni Japheth. Ug wa ko magmahay kay pinangga man sa kuniya. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga galang kaagi ni Arian nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, Born